Iyang tukion ang kasinatian sa usa ka South Korean nga lalaki nga nagsugod sa dihang 2 anyos pa siya hangtod sa iyang presente nga kinabuhi. Kini ang kasinatian ni Jin Suk nga giuluhan. Dili ko magkinabuhi nga ingon niini. Si Jin Suk 2 anyos pa lang sa dihang namatay ang iyang amahan. Wala siya'y nahinumduman bahin sa iyang amahan. Ang iyang amahan, usa ka Seventh-day Adventist nga pastor sa South Korea, ug ang iyang inahan maoy nagpadako ni Jin Suk ug sa iyang igsuon. Apan sa iyang pagka-teenager, si Jin Suk nagsugod og panghuna-huna alang sa iyang kaugalingon ug nagdumili sa pagtuo sa Dios. Nag-ingon siya, "Kung naa ang Dios, nganong gipasagdaan man niya nga mamatay akong amahan?" Nang luod si Jin Suk ug nag-ingon sa Dios, "Kung tinuod ka nga naa, patnya na lang pud ko. Dili ko makapadayon og kinabuhi ani." Sa dihang 15 anyos na siya, miabot siya sa punto nga dili na niya kaya. Sa dihang nagsimba ang iyang pamilya, mitindog siya og pinaabdik ug iyang gigisi sa makaduha ang Biblia. "Ma, ayaw na ko sultihi nga motuo sa Dios," nag-ingon si Jin Suk sa iyang inahan. Sa dihang mihawa siya sa ilang balay, midagan og napulo ka tuig ang iyang pagpakasala, pagsigarilyo, pag-inom ug pag-uban sa dili maayong mga higala. Wala siya'y Biblia ug nagdumot siya sa mga Kristohanon, labi na sa mga Adventista. Usa ka adlaw, sa wala damha, nakasulod siya sa campus sa usa ka universidad sa Adventista sa Seoul, ang kapital sa South Korea. Kauban siya sa usa ka higala nga adunay transaksyon sa Samyuk University. Samtang nagulat siya sa iyang higala, gusto niyang manigarilyo. Apan gidili ang pagsigarilyo sa maong universidad. Busa, nangita siya og lugar nga layo ug dili siya makita. Nakaplagan niya ang usa ka duol nga parke nga adunay mga kahoy ug mga tanom ug milingkod siya sa usa ka bangko ug nagsugod og sigarilyo. Samtang nagsigarilyo siya, nakita niya ang usa ka bersikulo sa Biblia nga naka-engrave sa usa ka bato. Diha nahinumduman niya nga sa maong universidad nagskwela ang iyang amahan aron mahimong pastor. Nahinumduman niya usab ang iyang inahan nga giingon nga grabe na ang sakit. Daghang tawo ang misulti niya nga hapit na mamatay ang iyang inahan. Nalumos sa kaguol ang iyang kasing-kasing. Namatay ang iyang amahan sa dihang 2 anyos pa lamang siya ug karon ang iyang inahan hapit na usab mamatay sa dihang 25 anyos na siya. "Dili na ko makapadayon og kinabuhi ani," miingon si Jin Suk. Unya, mibati siya og kaluoy alang sa iyang inahan. Naghuna-huna siya, "Nawad-an na ang akong inahan ug bana. Duha ka anak nga lalaki ang naa kaniya, apan nawala usab ako kaniya. Naguba ko ang iyang kasing-kasing ug karon hapit na siya mamatay." Nagbakho siya sa paghilak. Sa maong prayer garden sa universidad, adunay sigarilyo sa iyang mga tudlo ug miistorya siya sa Dios sa unang higayon sa daghang katuigan. "Dios, kung naa ka, palihog tabangi ko," miingon si Jin Suk. "Palihog tabangi ang akong inahan. Kung imo siyang tabangan, akong isurrender ang akong kasing-kasing kanimo. Ihalad ko ang akong kinabuhi kanimo." Sa wala madugay, humanian nga pag-ampo, naayo ang iyang inahan o gituman ni Jin Suk ang iyang saan. Nahimo siyang pastor sama sa iyang amahan. Nigraduar siya sa Samyuk University sama sa iyang amahan nga pastor. Nalipay kaayo ang inahan ni Jin Suk. Apan, wala diya natapos ang mga istorya. Gikasal si Jin Suk. Adunay anak nga babay ug nagtabang sa pagpadako sa upat ka mga bata nga walay amahan. Nahinumduman niya ang pagdako nga walay amahan, mao nga iya usab giatiman ang upat ka mga bata uban ang suporta sa mga sakop sa simbahan nga iyang gipastoran sa rural nga bahin sa South Korea.
Ang mga bata nga karon mga teenager na nagkinabuhi og lahi kaayo nga kinabuhi sa naagian ni Jinsuk sa ilang edad. Tungod kay ilang nakita ang gugma ni Jinsuk ug nasayra nila nga aduna sila'y amahan sa langit nga nagmahal ug gilabihan kanila. Naglaom si Jinsuk nga ipadala sila sa usa ka Adventist nga high school sa Seoul usa ni ana kaadlaw. Naglaom siya nga mahimo usab silang mga misyonero. Wala na ang mga adlaw nga nag-ingon si Jinsuk. Dili na ko makapadayon og kinabuhi ani. Nakaplaga niya ang iyang kinabuhi uban sa Dios takos nga pagkinabuhi ug nagulat siya sa adlaw nga magkita sila sa iyang amahan sa pagbalik ni Jesus. Kabahin sa 13th Sabbath offering karong quarter, muadto sa Hankook Samyuk Academy diin gusto ni Jinsuk nga ipadala ang iyang mga anak sa pagtuon sa Seoul, South Korea. Ang imong halad mosuporta sa pag-abli sa usa ka missionary training center ug gym sa maong eskwelahan. Daghang salamat sa imong pagplano og usa ka madagayaon nga halad karong Marso 29.